niya may kandiis aping niya ang nakita mo nagamatod ang gugma di ay di tulho ang litan sa gugma pagkadaghan listo ka ay patunto basing pagmaning yukag dalaga nga praktisado na way basol mag-una daw sa lamang ka ang gugma nganong piliun ang malingun tsaka tilingban inairan ibuta masayran mo